Mayong gabi sa ato ang tanan nining adlaw karon mahigala nga Sabado ug una ning adlaw mahigala sa tuig 2022 no ug mga adlaw nga Domingo mausad na mahigala ang unang adlaw mahigala nga makasimba ta sa Ginoo. Nung muna mga Kristohanon, dili na to kalimtan nga muadto ta sa ato ang taksa-taksa ka mga kasimbahanan aron nga makahimo ta maigsuon sa pagdaig o pagpasidungog ngadto sa atong manluluwas, no? So karon nga gabi manghigala kining ato karong pagahisgutan, kining topic karon higala nga atong hisgutan sa pulong sa Dios ato ning gi-address ngadto sa mga nagapangalagad sa Ginoo, mga pastor, no? Sa mga pastor ni. Ang ato karon maigsuon nga topic naguluhan kini ang usa ka malampuson o usa ka malambuon nga pastor sa Dios. Mo ni ato karong hisgutan, ang usa ka malambuon nga pastor sa Dios. Now, karon nga gabi maigsuon mo ni ang atong mao ni siya ang ato karon nga saysayon ato ang paghisgutan kay aron nga ato ni mga igsuon nga ikatudlo o ato ni mga igsuon nga ikapaambit ngadto sa ato ang mga kaigsuonan nga nagapangalagad sa Ginoo aron mahimo tang malipayon nga nagapangalagad sa Dios ug masinati nato ang ihang madagayaon nga grasya sa atong kinabuhi, no? Atong usahon mga higala diri sa Isaias kapitulo 55 versikulo 6 ug versikulo 7.
duha ka bersikulo itong basahon. Nag-ingon diri, pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya mahimo nga makaplagan, tawag kamo nganha kaniya samtang siya duol pa haduol. Itugot nga ang dautan mo sa likway sa iyang dalan, ug ang dili mataro nga tawo sa iyang mga hunahuna, ug itugot kaniya nga mobalik ngadto sa Ginoo, ug siya magabaton og kaluoy nganha kaniya ug ngadto sa atong Dios kay siya madagayaon nga mopasaylo. Mao ni karon mga higala ang ato ang pagpamalandungan ato ta sa pag-ampo. Ginoong Hesukristo Dios, aniya kami nagaduol sa imong atubangan, gamita ko Ginoo nga usa ka simple ug yanong kasangkapan aron sa pagpaambit sa imong bililhong pulong nga makatabang namo samtang nga kami nagatuman sa imong gibilin nga komisyon namo isip mga tawo nga imong giluwas. Sa ngalan ni Kristo Jesus nga mo Ginoo manuluwas. Amen. Okay, karon nga gabi mga higala, kini atong minsay is para pang pastoral gini, para nis mga pastor, no? Kamo nga dili mga pastor, kini ni ang istipot lang sa amo kay kini ato karon paghisgutan, i-address ni nato diha sa mga pastor, kanang tinuod nga pastor sa Dios, dili nang pastor lang nga wala gid gitawag sa Ginoo pero nagpapastor lang, no? Mauna ang ato karon nga topic nga pagahisgutan, no? Kining pagkapastor mga higala dili ni nato makuha gikan sa pag-eskwela o seminary. Kay kining pagkapastor nga higala gikan gina sa Ginoo. Nahidaghan nga na nag-eskwela o seminaryo pero wala na himong pastor o wala na pastor. Kay ngano man wala na sila gitawag sa Ginoo diha sa pagkapastor. No, kining pagkapastor mga higala gikan gyud sa Dios. Ang Dios gyud mo ay tawag sa usa ka tawo para mahimo siyang usa ka pastor, no? Now kining seminary sa pagkakaroon nga panahon mga higala mao ni ipanghambog kanunay permis mga tawo. Pero kanang seminary mga higala mura lang sig bairan, no? Atong usa nato ka kanabang ihemplo nga panag-ingnan. Ang bairan dili makapahimo sa usa ka puthaw nga sundang. Ang maghimo mga igsuon sa hulong mga sundang mao ang panday. Unya ang kaning bairan mao lang na mga igsuon ang mupahait sa usa ka sundang, no? Ingon ana ang panday mao si Kristo. Kita mga igsuon mao ang gihulman ni Kristo. Gipanday ta diha gayon mga igsoon sa pagkasama sa hulagway ni Kristo unang-una sa kinabuhi. Unya, ang kining seminary mga higala, atong klaruhon nga kining seminary dili ni makapapastor. Makapahait lang ni sa salabutan sa usa ka pastor, pero dili putanan mga igsoon nag-eskwela sa pagkaseminaryo o ang seminary dili gid sa totally nga makapahait sa panabot sa usa ka pastor. No? Klaro na nga pagkasulti og atong uting kayo nga isun og kano saan nagsugod ning seminaryo. Kining seminaryo mga igsoon ang pinakaunang nagtukod ana mga igsoon mao ang mga dugmang Katoliko. Unya gisundog na mga higala sa mga Southern Baptist ang pinakauna gyud mga igsoon sa mga evangelical nga grupo mga igsoon nga nagtukod gyud pod og seminaryo mao gyud ang Southern Baptist mga igsoon sa Amerika. Mao na diha ang istorya. Now, kining atong hisgutan karon may isong dili ta naghisgot anang unsay gipanghisgutan sa seminaryo kay naay mga tao nga eksperto unsay mga topic nga gisgutan ug unsay mga sa ingon nila mga higala hermeneutic unsa mo na mga term mo na mga gipangtudlo sa seminary unya napaginang kini gitawag apologetic unsa pa gyud homiletics o daghan pang uban, no? Daghan pang uban diha mga igsoon gitudlo diha. Muna nga na diha gitawag New Testament survey, Old Testament survey, how to preach, muna nga homiletics o daghan pag mga igsoon. Pero kanang tanan mga igsoon imong lantan wala sa Bible. O gani imong tan-awon si Ginoong Hesukristo mga igsoon gikaminusan pag-ayo sa mga parisiyong eskriba kay matud pa nila walay grado maupod ang mga tinun-as Ginoo.
Although wala ta na naga-despise mga igsoon sa mga nag-eskwela, pero ato lang gi-prove dinhi mga igsoon nga pagpangalagad sa Ginoo dili ni makuha sa imong pagka-educated sa gitawag mga igsoon og mga kini gitawag og degree diha sa atong pag-eskwela sa kaalam ni ining kalibutan. Although magamit na para mga nga doon natay eksperyensya sa pag-expose sa mga butang nga atong common nga makita nin kalibutana, pero dili na totally mga igsoon makapagkumbinsi sa usa ka tawong unsafe para maluwas siya. Unsa man karon ang ato karon nga topic? Kini atong topic mga igsoon, naguluhan kini mga igsoon nga ang usa ka gitawag mga igsoon og the prosperous pastor. So, unsa may paagi aron nga mahimo tang prosperous pastors of God, no? Unsa may itong buhaton? Sa atong gibasa mga igsoon sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 6, ninyo sa pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya mahimo nga makaplagan. Tawag kamo nga na kaniya samtang siya haduol. So, abi niyo mga igsoon, unsa itong tawgon? Kita nga mga pastor mga igala, kini manggod siya o siya ato ni address sa soul winning, ato ni address mga igsoon sa atong preaching, sa atong mga challenge, pag-challenge nato sa mga members sa church. Pero kini mga igsoon, applicable ni muranig tambal nga ma-apply ni nato mga igsoon sa pinaka-common nga sakit nato. Unsa man ang pinaka-common nato nga sakit diha mga igsoon sa Ginoo? Kini ato ang mga igsoon nga usahay dili pagpamati sa tingog sa Dios. Ingon sa dili mga igsoon, pangitaan ninyo ang Ginoo. So gikinahanglan nga sa tanang aspeto sa atong kinabuhi, kinahanglan una gyud mga igsoon ang Dios nga atong gitanaw. No, mo na nga ato siyang pangitaon para mo approve sa atong mga desisyon, kay dili tanang desisyon nato tarong o sakto. Mo na usay mga igsoon maghimo tag mga strategy, maghimo tag bisan unsa natong mga pamaagi, pero pag abot sa unahan palpak di ay nganuman kay dili man nato kauban ang Ginoo. Ingon pa niya diri sa bersikulo 7, itugot nga ang dautan musalikway sa iyang dalan. So kita mga igsoon say do natay nakailang ta Ginoo, pero ang atong dalan nga gisubay dili day dalan sa Ginoo. Unya kanang dalan nato nga gisubay nga way labot ang Ginoo, wa nato gikonsulta sa Ginoo, wa nato gipananghid sa Ginoo, wala nato gisigurado kung uyod bang Ginoo, dautan na sa paglantaw sa Dios. Mo na ingon siya nga itugot nga ang dautan musalikway sa iyang dalan, o nga dili matarong nga tao sa iyang mga hunahuna. Kay kita mag-isog natay mga strategy, natay mga pamaagi, mo ito gitawag og dalan. Unya din tapos ang atong hunahuna nagtuo ta nga sakto, pero dautan day kay sa tubangas Ginoo. Kay ingon ani mga isuod, doon ay mga panghuna-huna nato ng mga pastor nga maingon ta nga kining ni ang sulwining kog maayo, gikinahanglan nga daghan ang makabig, kay aron nga daghan ang maluwas, unya mo ni sila gamiton para makapalit og luti, makatugod tag building. Mo na pinaka-common kay ngano man mo man itong kanunay madungog gikan sa mga nanag-una nato. O bisan hangtod sa pagkakaroon may igsoon ang atong sulti gyud nga mao man ginakanunay itong madungog gikan sa mga forefathers sa faith nga ato nasagap sa pagkakaroon, di ba? Naapa man ang mga karaan diha nga mga pastor. Kita karon nga man nagsulod tay kapila na ako, kapila na lang ko nga generation, no? So ang mga nanag-una to, matawag na tong mga apon sa pagtuo, way lain gid niya nga nila nga itisok sa atong una-una, kinahanglan nga sulwiner ta, kinahanglan makapangabig tag daghang mga kalag, kay aron nga kanang mga tawo nga ato masulwining, maunay mo pakaon nato, maunay mo pabisti nato, maunay mo palit og kanang naang luti nga atong kapatukuran o building, unya kana sila mo atong paglaom. Pero ang pangutana mo igsuon, kanang nga mao nga panghuna-huna, uyon baka ana ang Ginoo. O tanawa, balik ko na to basa, matud pa niya. Og itugot kaniya nga mobalik ngadto sa Ginoo. So buti pasabot na igsuon, kung kita di ay kuno naatay itong kaugalingong strategy. Naatay kaugalingong huna-huna nga ang maong huna-huna ato ra way labot ang Ginoo. Nara sa bersikulo tumabasa. Ingon ang Ginoo gitambagan ta, itugot kaniya nga mobalik ngadto sa Ginoo. Kaya abi ninyo magsundaghan jud nakita ng mga pastor nga sulwining sila mayo. Pag human maigsuon ay mga fellowship sa pastor, moingon dayon nga
Pasalamat ko dako sa Ginoo kay daghan kay nakabig parte daghana tambo ka lagi istorya mga igsoon nga parte daghanang nakabig. O karong bulan na magkwenta kanunay mga igsoon ay listahan. Nailistahan mga igsoon hitungod sa mga nakabig. Pero ang problema mga igsoon sa iyang mga nakabig, dili mao ang mahitabo nga resulta. Dili mao ang resulta mga igsoon kay naay daghang nakabig, pero ang mahitabo mga igsoon nagproblema tungod kay halos dili gani kakaon sa ministry. So ang atong nadungog gikan sa atong mga magulang sa pagtuo nga kanang mga tawo nga atong masuluining maunay gamiton sa Dios nga mopakaon nato. O tinuod na dunay pipila imong anak. Pero maigsoon siguro sa napulo anak maigsoon manalag na isa ka buok anak nga muhatag para sa imong timo-timo. O anak, no? Mo na ingon pa ni sa uban ba nga mo ingon nga pila membro nimo dito friend? Pila na may membro ni pila naman kabuok ang membro sa imong church. Tanaw pa kanang pulong maigsoon nga may ingon bitaw nga imong church. Bantayanan ginatong gisulti kay Ginoo baya maigsuon maghatag baya siya magkuan baya siya nakabase baya siya sa ato ang gisulti kay unsay atong gisulti mo na nasulod sa tong kasing-kasing. Pag mayon ka nga akong church mga igsuon nagpasabot nga dili na iya sa Ginoo imong ministry muha di na. Kita mga igsuon mga sulugoon lang ta sa Dios nga gibutang niya sa church kanang church ang Ginoo may nagtukod ana. Mo na nga ang ato karong gisgutan karon diri kani gitawag unsa man ang pabaagi aron mahimo tang malambuon nga pastor. Kay kadaghanan nato karon maigsoon dili ta kapalit og luti, dili ta kapatukod og building og dili ta magsigi og deputize, dili ta modikit atong mga pastor nga naa na ikahatag. Dunay daghang mga tawo maigsoon karon nga mga pastor maigsoon nga proud kay sila maigsuon tungod kay nakatukod sila building, nakapalit sila luti, nakatukod sila building. Kay nitabang si doktor, dito nitabang si bisakin sa lang na mga Amerikano nga nitabang nga mihatag, no? Although kanang hatag sa mga tawo maigsuon, okay kayo na siya kung Ginoo'y nagsulti nila nga tabangin ang tawana. Pero kung mihatag sila kay maayo kay kamo talo-talo, mo na problema nimo. Mo na problema nimo. Dahil dili ta karon gisun sa gitawag og realidad nga usa ka panalangin maigsoon nga atong makuha gikan sa Ginoo nga dili magdala og kasub-anan. Ingon diri mga igsoon ang pulong sa Dios unsa may gitudlo sa Ginoo nato aron nga mahimo mga igsoon nga tinuod yung panalangin ang atong ministry. Ingon diri mga igsoon sa proverb na areta sa proverb. Yan gisulti mga igsoon. Kamong mga pastor, kita mga pastor, memoryado kay nato ni. Kanunay ni nato ang iwalay gani panahon mga igsoon sa kining kanunay nato ang iwalay mga igsoon pano sa Domingo sa atong mga membro sa church sa Ginoo. Unsa may giingon diri mga igsoon sa Proverbio kapitulo 3 bersikulo 5. Ingon niya salig sa Ginoo uban sa tibuok nimong kasing-kasing. Ug ayaw pagsandig nga na sa imong kaugalingon nga pagsabot. So unsa gisulti diri ning so ingon salig sa Ginoo uban sa tibuok nimong kasing-kasing. Ang problema nato mga igsoon sa diha nga kita moyong nga naata sa ministry, ang problema nato atang mosalig sa Ginoo. No? Ang atong kasing-kasing mga igsoon natunga. Moingon ta nga salig ta sa Ginoo, pero salig ta kang doktor. Salig ta ni Dr. Gisalba, salig ta ni Dr. Duay, kinsa ng mga pastor diha nga mga dagko gaistanan og mga ministry. Salig ta say ni Bini Abante, salig ta ni kinsa ng mga pastor diha nga atong madikitan nga mga ingno nato nga mga higanting pastor. No. Ingon ang pulong sa Dios may salig sa Ginoo ay salig anong matawhana. Kaya nga naman mga igsoon, mga bughugid ang Ginoo kung kanang imong kasing-kasing gisagulan nimong tao. Ako sa una mga igsoon, nga nung bugay gikong ipanalanginan sa Ginoo, kay mao man ay sitting sa akong salabutan sa akong utok. Moto nga ni adto ko sa ministry kay nagsalig ko nga suportaran ko ni Pastor Kubi, ni Pastor Romeo Kubi. So, ang akong pagtuo sa una mga igsoon, maka-goon ko sa buluton sa Ginoo, makasurvive ko sa buluton sa Dios, kay naay Pastor Kubi o Pastor Chris
na ay pastor Boy Astillero, na ay pastor Boy Mendez, na ay doktora Lauron o si pastor Rami Tangog nga mo support nako. So mao na ang naa sa kong utok, unya gahuna-huna ko sulwining kog tamas ginhawa kay aron makatapok kog daghang tawo, kay aron nga kanang mga tawhana nga akong matapok mao nay gamiton sa Dios nga mopalit og lote, mopatukod og building, unya mopakaon ako, mopabisti. Abi nimo maigsoon unsa di nang huna-hunaa, kinalibutan na. Wala malipay ang Dios anak. Ingon sa diri maigsoon, salig sa Ginoo uban sa tibuok nimong kasing-kasing ug ayaw pagsandig nga na sa imong kaugalingon nga pagsabot. Mao man ni atong utok, pagsabot sa atong utok. Nganong gisgutan ni nako maigsuon tungod kay na ako nadungog nga pastor nga nagwali matud pa niya. Kamong mga young people, pag tinarugid mo, kay ni ay church nga nag-ampo para sa inyo. Kay kamoy gamiton nga makapalit tag lote, makapatukod tag church. Now kapungutan na kinsa man di ang church? Ang church maigsoon kitang mga tao nga naluwas. Unya, ngano maingon man pud ka nga kinahanglan magmatidulanon mo sa inyong pastor kay naay church nga nag-ampo sa inyo. Abi ninyo maigsoon sayop kay nga setting sa pangunahuna. Abi nimo kung ang imong salabutan ug ang imong pagbati mo kasing-kasing naay kabahin ang Dios ana, mga bugho ba ang Ginoo? Matud pa niya padayon og basa. Ayun yan. Og ayaw pagsandig nga na sa imong kaugalingon nga pagsabot. Diha sa tanan nimong mga dalan ilhas siya ug siya mutultol sa imong mga alagianan. Mao nay nindot. Kung ang atong pagtuo maigsoon na natingob ra gyud ngadto sa Dios nga wa kitay gibahinan bitaw nga kinsa na silang mga tawhana. Walay tao nga imong gisagol sulod sa imong kasing-kasing. Abi niyo maigsoon ang Dios matud pa niya diha sa tanan nimong mga dalan ilhas siya. Unsa inyo niya, unsa iyang gigarantiya ug siya motultol sa imong mga alagianan. Mao gid na maigsoon ang giingon. Bisi mo ni nakabase na maigsoon sa kong personal nga sa personal na kong experience sa akong kinabuhi. So, importante nga ang atong pagsalig ug pagtuo sa itong kasing-kasing Diyos na gyud wala gilain na. Kaya kung imo kuno maigsoon sa bulan unsay gisulti sa balaang kasulatan sa Jeremias, no? Jeremias kapitulo 17 bersikulo 5. Matud pa niya, ingon pa niya, sa ingon nagasulti ang Ginoo, tinunglo ang tao nga nagasalig diha sa tao ug nagahimo sa unod nga iyang bukton ug kan kinsang kasing-kasing nagabiya sa Ginoo. Kana di maigsoon mosalig ka og mga pastor, mosalig ka sa mga membro. Kung mubanat kag sulwining kay ang imong pagsalig nga ang mga makabig mao'y gamiton sa Ginoo nga busgon ka, pabistihan ka, unya pabalayan ka, nga mutukod og church building, mga igsuon nakabayulit na ka sa gisulti sa Ginoo. Ingon siya tinunglo ka. Mo bitaw na nga dunay daghang mga tao nga ang naman sad sila kapasidad nga mukabig og daghang mga tao. So makakabig sila daghang mga tao pero ang problema maigsoon matingala ka kay maglisod sila gani bisan sa pagkaon, dili halos kakaon. Mo na bitaw to nga na nakadungog kog walay maigsoon ni Pastor Sudi Lumantas. Ingon pa niya sa iyang pagwali, daginahanglan bitas giyas Ginoo kaya unig sulwining na to. Ang atong masulwining mga karnero, unya mga karnerong bayi, dili mga karnerong laki. Pwede na mong katawaha ato kay na ako na mga pastor nga nagsulwining ko, unya ang iya day kunong nakabig dili man day kunong mga bay nagtuo na gid siya nga kini daghan gini gatas. Ang iyang gikuan gato mga isuon nga kanibang ang iyang deliberation ato is about kanto sa pag-ila sa mga karnero sa Dios. Ngon pa niya
Kinahanglan ikaw pastor ka mao gyud mo ila. Kay base no niya nimo ka ingon ka nga kini daghan gini gatas pagpiga nimo karon may gatas ni agi. Ang nahitabo di ay dili man di ay bayi. Laki man di ay ang iyang karniro nga gikuhaan na gatas di man di ay kuno bayi. Laki man di ay agipislit niya di man di tutoy itlog man di ay mao na may isuon. Mo to iyang komedya nga istorya ba. Pero ang punto nato diri may isuon ba, importante gid nato nga ato lang kita mosalig sa Ginoo. No? Sa Ginoo lang kita mosalig. Kay kung mosalig ta sa Dios may isuon, siya maoy mohatag nato. Kanang mga tao may isuon ka nga sumiding ta kay para nga daghang magkabi kay mga ang imong motibo dili mao. Dili mao imong motibo. Mo na mga isuon matigulang na lang gyud ka. Kanang imong damgos ministry di gina nimo makamot. Siguro may ka nga nakapalit naman kog luti pastor. Nakapalit na kog luti. Unya nakapatukod na kog building. Di sa man nagikan nimo ako ning resulta ni sa akong nag-deputize ko. Abi ninyo may isul dunay usa ka pastor di lang nako isgutan ang ngalan kinsa. Grabe man isuon tagpila gyud gani ka bulan nga di nimo makit-an sa iyang mission field kay tua dito sa Cebu unya dito na pud sa kining ni ang Manila nag-deputize. Pag uli may isuon para lang dito sa building tinuod may isuon parte dako agis building tukod na parte dako apod sa iyang kining ni ang luti. Pero problema may isuon mao ni wa gitaw. Walay tao. So ang iyang panguna-una nga kung dakong building, dakong luti, basta mahuman ang building, gwapong building, na agay mga tao. Pero ambot lang ang isuon, tigulang na lang yun. Sa akong nadunggan may isuon, wala gyud matuman ang iyahang damgo. Nga naman mga isuon, kung naa may mga tao mga isuon, dalo pa gyud kayo. Dili pa gyud magihatagon. Nga naman may isuon kay ang panalangin nato wala sa tao, ang atong panalangin naas Ginoo. Mo na yung niya sa imo nagasulti ang Ginoo tinunglo ang tao nga nagasalig diha sa tao og nagahimo sa unod nga iyang bukton og kang kinsang kasing-kasing nagabiya gikan sa Ginoo. Mo na nga kitang mga pastor gusto ganita nga mahimutang malambuon sa ministry gikinahanglan nga ang imong kasing-kasing imong una tinuod gyud nga gugma dili kanang gugmas kalag ba dili kay gamit lang nimong pulo nga akong gihigugma ang kalag sa tao nagsuwining ko para ang tao maluwas pero ang motibo din nimo nagwali kag kaluwasan kay mura lang tong imong giwa pagwalis kaluwasan nga pantalya ra ba. Pero ang tinuod ato magsun ang likod ato di ay maong gugmas kwarta kay naghuna-huna man ka nga basta na itaw na gini kwarta unya kamo maisun na itaw wala puy kwarta di pud muhatag siya sa iyang halad unsa may buhaton nimo kada simba sige kag pangasama sige kag kasuko mo hinungdan maisun nga dunay daghang mga tawo ngayon ang nagmotibo na ay ministry na daghang tawo maigsuon pero abi nimo unsa sige ra ginagwali siya mga isuon mahitungod sa paghatag pagka magyatagon pero ang mga membro mga isuon perting kubulaga moral lang di gyud pertigong pangadaluan ngano man mga isuon gituyo na sa Dios kay ang imong motibo dili mao tinunglo ang tao nga mosalig sa tao unya kanang mga membro mga tao na kanang mga pastor mga tao na kanang imong mga higala mga amigo nimo mga tao man na diha kay isa ka pastor may isuon isulti sa nako nga ako nalipay man ko kayo nga naisakit sa akong pamilya kay sa diha nga nasakit akong pamilya perting daghan ang kwarta ni abot daghan kunong ni abot nga kwarta kay nawag ni siya mga higala nawag siya mga amigo so ang iyang mga amigo nagpadala di kwarta padala sa Imlolier nagpadala sa LBC unya dito basta kay kuan daghan kuno kay kwarta pero abi ninyo mga sultihan mo nako mo to iyang kalipay kay strategy man to niya pero sultihan ta mo maigsuon unsa na ay mga pastor nga karon kwartahan kaayo kay maayo kay maigsuon mag-deputize perti daghan naghigala perti daghan ng amigo mga igsuon dito sa Amerika pero tan-aw maigsuon nilang kinabuhi pagkadaghang sakit no sakit ton kaayo ang ubang maigsuon nga upaw na lang maigsuon ni daghang maintenance pero kung ikaw maigsuon nga lagad ka sa Ginoo nga Dios sa gyud ang imong gitutukan nindot kaayo kay ngano man
gipanalanginan ka sa Dios. Unya wa pagid kay sakit. Bisag tigulang na kag edad, bata gyapon ka. Bata gyapon ka og lawas, bata gyapon kag pamanit, bata gyapon kag naong. Ngano man namang ison tungod kay panalangin na sa Dios. Mo na nga unsa may itong buhaton? Di na to kanang maigsoon. Una, tudlo imong kasing-kasing nga Dios lagi imong higugmaon. Moro gina. Simple lang kay na maigsoon ako i-share ninyo. Tudlo imong kasing-kasing nga Dios lagi ang higugmaon. Kung imo nang buhaton, tudluan ka sa Ginoo ay buhatan ni. Buhatan na. Siya mo tudlo na to. Kaya mo man ingon maigsoon sa Proverbio Kapitulo 3 versikulo 6. Siya mutudlo nimo sa angay nimong pagabuhaton. No? Ako balikan to maigsoon ang Proverbio. Unsay iyang giingon. Ato naman to ganina nga nabasa nga ngano nga dili kuno ta ingon diya sa Proverbio Kapitulo 5, salig sa Ginoo ban sa tibuok nimong kasing-kasing. Ngano di sa tibuok kasing-kasing buti pa sabot ang imong kasing-kasing buo nga ang Ginoo Ginoo ora ginagapanag-iya ana. Ayaw nagbahin-bihin ni si pastor. Ayaw ana. Kay di malipay ang Ginoo, kay abuguan ba ang Ginoo. Muna ngayon siya tayo itong gibasa, Jeremias Kapitulo 17, versikulo 5, tinunglo ang tao nga musalig sa tao. Unsay giingon din sa itong gibasa, salig sa Ginoo uban sa tibuok nimong kasing-kasing. Ayaw salig sa membro. Kay kanang membro tao na. Salig ra gid sa Dios. O unsay giingon sa Ginoo maigsoon og ang tanan nga atong gikinahanglan. Malain siya nga unahan ninyo sa pagpangita ang gingharian sa Dios. Kanang gingharian sa Dios maigsoon nga siya bay gahari ba? Imong kasing-kasing siya gahari. Pagitaan ninyo ang unahan niyo sa pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Kay kung si Kristo maigsoon mo imong gipahari sa imong pagkapastor, kanang pagkamatarong maigsuon na agin animo. Dili gyud ka mang chicks. Di ka mang lamang sa imong isig ka pastor. Mamitaw na mga igsoon ako, dili kay ko tig kuan mga igsoon. Ako napulo na ko katuig dire. Sobra dili na day mag-11 na day ko katuig. 11 o 12 ba? Mo ni mga igsoon ba sa ako nga kasinatian. Ako dinhi mga igsoon sa butuan. Magkuan ako. Sobra na ko sa napulo ka tuig. Pero di ko mahadlok may istorya may igsoon nga kana si Pastor Vic Serrano. Sigihan ko bisita dire kay gusto niya nga kanang makabisita ko sa ila. Kay naay panahon may igsoon bisita ko sa ila. Kaya nang mangayo kog trucks sa una, ingnan na ko niya pag-istorya. Unsa man ka brad, muanhin lang ka diri og mangayo trucks. Nya di man ka moari dir ako kang pabisitahon dire kay mag-fellowship ta, maka-fellowship lang ta dire usa ka tuig ug kaisa. Kay tung panahon na may suod, muator ko dito kay magkuha og trucks. Ingnon ni ko niya, karon na po kanintong ha. Gusto ni Pastor Vic nga magig-fellowship sa ako. Pero kung may suod, dili gyud ko mahilig ang fellowship kay agi ko na diya sa Lanao. O kamo diha nga mga taga Lanao, o kamo diha sa mga pastor diha karon mga bag-o. Agi ko na wa gyud ko panalangin ni sulod sa napulo ka tuig diha ang isuon sa aluran. Grabe gyud may isuon. Ug nila pa ni Pastor Chris pa sa una. Apil ko atong gitawag og manudsuray, no? Patawag si Pastor Boy Estiliero dito kining ni ang kuan diha sa Mulabi og prayer meeting to ako dito. Ingon pud si Pastor Boy Mendez sa pagadian nga apil mo diri, apil pud mi dito. Kita mi dito, no? Si mga pastor. Mo na mayon si Pastor Goni Nire. Yan po ni Brad mga manugsuray ba do. So pait kay mo kahimtang. Yung anak lang kanunay kay di man pud nato makuha atong support ug di ta mo adto. Pero pangutana karon may igsoon kinsa man ni sila nga atong kanunay atuon nga atong paglaom to ara didto. Mga tao, muna nga kung kamo mga misyonaryo, kamo mga pastor, unang-una klaruha ginang klaruhan na inyong pagpangalagad. Ayaw og itugot nga maparehas mo sa ako. Nag-edad nag-50 kapin ayha pa na katilaw og panalangin. No? Ayha pa na katilaw panalangin 50 na kapin ang edad.
Kung sayo lang unta ko nakakatog salig sa Ginoo, taas-taas ang panahon may igsuon nga kanang mag-enjoy ko sa blessing sa Ginoo. Kay wa ko kakaton ay mulayas ra pud ko diri. Nagtuog ko minsan kung wala lang ko kagat-og salig sa Ginoo, wala na pud ko siguro karon diri sa butuan. No, wa na pud siguro ko diri. Muna nga ang nindot gid nato nga ika-fellowship mag-igsoon ang Ginoo, no? So, una akong i-kuan ninyo, i-share sa inyo usa ka sekreto para nga i-bless ta sa Dios mao ni nga higugmaa ang Dios. No, ang Dios higugmaa. Ikaduha nga igsoon, higugmaa ang kalag sa tao. Oh. Ang higugmaa ang kalag sa tao. Sa diha day nagsuon nga musulwining ta sa tao, ayaw huna-hunaa ang iyang bulsa. Huna-hunaa ang iyang kalag. So kita musulwining ta sa tao nato paghuna, kini hidato ni murag dako ni nga isda. Suko may Ginoo ana kay makonsider ba kang tigsimbag Dios kay sa diya maglantaw ko sa tao, maglantaw ka ning tao nga medyo hasway gyud ning tawhana kinabuhi dato siguro ni. Pag makasulwining ka ana ng tawhana, ang imong paglaom ug musimbang manggaling na mas pinalabi magina nimo kay kumpara aring di ang medyo yagit ug hitsura kay luoy may matawhana murag wa man ikahatag mo tithe sa offering haskang paita may so kung mauna ang ato ang pagbati di gyud ka makapaabot nga i-bless ka sa Ginoo. Ako mga igsoon balikon nako na walay bisag kinsang pastor nga nagtabang nako bisag piso di gyud ko maulaw na kay wa gyud ko makak. Ang ako lagi igsoon mo ni nakatuna nako ang paghigugma sa Ginoo nga wa nako sa gulig pagsalig og tawo. Ikaduha, gitudloan ako kung gagalingon sa paghigugma sa sa kalag sa tao. Wa ko mahigugma ukon sa ako makuha sa sulod sa iyang bulsa kung dili mangigsoon ang akong paghigugma mao nga basik na impierno sa di nako sa sultihan. Muna mga igsoon nga karon ako nalipay pud ko kay karong panahon na daghan ako kay nakita nga nagwali sa street sa kanang street preaching. Ako nang nagsugod ko anang street preaching mga igsoon, nagwali ko sa una kay diha man ko nasahin sa una mga igsoon sa Maputi Baptist Church under sa Southern Baptist. Diha mga igsoon kauban ako na si Pastor Art Salagusti. Nagsigi kanang mga barangay mga igsoon nga sakop sa Naawan, Misamis Oriental, naabot ko na magsoon diha tuyok-tuyok, abot pa ko dito sa bukid na gyud kay istanan. Nagwali ko dito. Naong si Pastor Art Salagusti kay naaman na siya gitawag og film showing. So, mag-film showing mi dito, tanaw ang mga tao sa salida pag humana magwali ko. Grabe na ko maigsoong wali. Kuan pa to? Mga 1995. 1995 ko, kasugod ana. So, 1995, 1996, 1997, nihawa ko maigsoon sa 1997, tuluro man ko katuig sa Maputi Baptist Church diha sa Naawan. 1998, nagpahuway ko maigsoon ug usa ka tuig dito sa uli ko sa amo. Pagka September 21, 1999, mo'y pagsulod, pag-adto na ko maigsoon sa aluran. Pag-abot na ko sa aluran maigsoon, street preaching ko dito. Wali ko maigsoon tanang iskina, muli ko sa amo, pagaw na gud ko, kaya akong gamit ato maigsoon, naghulam ko og kanang migapon. Hulman ako unang migapon ni Pastor Rami Tanog. Unya kay gikuha ng puto nila, nihulam na sad ko og kining ni ang tawag kanang migapon ni Pastor Maning Subarabas diha sa Mialin Bible Baptist Church. So sige kong gawali dito maigsuon sa mga barangay sa aluran. Unya kanang makasakay ko maigsuon o bachelor kaning ni ang rural transit kay mo ato kong iligan kay magkuha sa support kay na ako'y support itong panahon na pagyud magigsoon sa Southern Baptist Church dito sa Iligan City Baptist Church magigsoon sa Palao man na mo ato ko dito makasakay ko magigsoon og bachelor wali ko sa bachelor pag abot na ko magigsoon diya sa barge wali ko sa barge
Sakay masad ko kanini ang bachelor mo igsoon pa imo sa iligan, wali gyapon ko. Basta kanang pagwali mo igsoon des gawas, permanente ko ana. Karon mo igsoon, pag abot na pud nako dinhi mo igsoon sa Butuan, pag abot nako diri atong 2009 naabot ko dinhi. Actually mo igsoon gidawat nako ang kuan diri anang 2009 January, pero anang pagka 2009 April diri na mitanan, pero January may igsoon primero pa lang nga simana sa kanini ang January diri nako. Pero pag abot na sa kong pamilya ng April may igsoon gikan adto sige kod street preaching mga igsoon dinhi sa among barangay hangtod kay 86 ka barangay may igsoon sa Butuan City. Gamay ra gyud na ko nga ambot murag katunga siguro kung nawalihan pod kay doon na po'y katungaan ang igsoon wa na ginako na naabot kay bukid naman sa kaayo pod. So sige kung gawali, mo bitaw na nga nadungog diri igsoon nga ako gid gawas anang nay magsigig wali di sa syudad nga magsigig pangulikta og offering. Ako may nagwali diri sa una. So kauban sa kong asawa. So dili lang kay nagwali ko maigsuon kada adlaw, kada buntag maigsuon alas 5. Kuan gawali na ko diri maigsuon kay namay mga kuan naman ko diri gitawag og radyo trumpa. Abi ninyo mga Kristohanon, sa pagkakaroon nalipay kay ko tungod kay daghan na kay magwali, kita nako diha sa social media nagwali. Nagwali may supliti daghan ako nakita nga nagwali. So kana may isuon wala ko naningkamot sa pagwali tungod kay naa ako'y gi-after mga isuon sa mga tawo nga akong nadunggan. Nakadungog sa akong wali. Ang ako lang mao nga akong ikapaabot sa mga tao ang maayong balita sa kaluwasan tungod kay gihigugman ako ilang kala. Kana ra. So dito mga igsoon sugod ang Dios pagpadagayday siyang panalangin. Gitudloan ni niya unsay among angay buhaton para na i-bless me. Og sa kaluoy sa Ginoo mga igsoon gi-bless me sa Ginoo. Mo na nga kung ikaw nakas ministry gikinahanglan mga igsoon nga ikaw kamao ka nga kugihan ka kinahanglan ka kugihan jud ka. Kung ikaw tapulan ka ayon na lang pagpatuga-tuga sa ministry kung tapulan ka. So mo ni magson una higugmaa ang Dios, ikaduha higugmaa ang kalag sa tao nga walay labot iyang kwarta. Ikatulo magson mo nang akong giingon kugihan ka. Kay kung dunay gilid sa Ginoo sa imuha gikinangbuhaton nimo na. Kay kung dili mo buhaton dili makaabot sa imo ang mga panalangin nga gisaad sa Ginoo nimo. So kana lang yun. Kung imo nang buhaton, mahimo kang malambuon. Muna karon maigsoon sa grasya sa Dios kaniadto maglisod gyud din taon may mga igsoon og pagkaon. Pero sa pagkakaroon maigsoon, salamat kayo ipanalanginan mis Ginoo. So unsa may tong buhaton maigsoon aron mahimo tang usa ka prosperous pastor. Number 1, higugmaa ang Dios. Tudloi imong kasing-kasing ug una-una nga Dios lagi imuhang higugmaon di nimo sa gulan o tao. Buo sa imong kasing-kasing una-una Ginoo ang imong higugma. Ikaduha, tudloi imong kasing-kasing sa paghigugma sa kalag sa tao nga walay labot ang iyang bulsa. Ikatulo katapusan, kinahanglan na kay kasing-kasing nga kugihan ka, mubuhat ka sa diretsong pagkasulti, obedience ka sa usa kay leading sa Dios sa imong kinabuhi. Kana lang mga igsoon og daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa ako ang gi-share nga pulong sa Dios. Shines